Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis itong panagabanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw sab nga Lunes sa gapit sa 23 na bulan sa Hunyo 2025. Kumusta bagasukin atos kahinan? Ato bagasuking tigpanubay sa gyapon kami ng hinaot. Kana kamos may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabta may kala. Sulod sa duha ka taknang tulumanon ang programang Issue sa Masa. Lunes sa kabuntagon, bugnaw ang palibot. Buntag na ni undang mga higala ang pag-ulan. Nyaotang walay mga pagbaha, mga higalang na itabo. Kusog-kusog ang ulan kagabi kagahapon sa hapon. Onya milahos mga higala karong nga buntag. O nganha sa mga low-lying areas, bantay-bantay lang mo din kanunay. Alright. Live na live ta din sa 90.7 Love Radio sa tuwa mga higala nga Facebook page June Bersamin Issue sa Mas. Itagdo yung orasan doon na 50 minutos saan kalabay human ang alas 6 sa bundag. Sa tuwa nga mga taxi drivers karon din ha maayong morning kanatong tanan mga kaigsuonan nato din ha sa mga kaprobinsyahan. Mga tagi-barangay, ilabi na din sa dakbayan sa Davao, sa Gyapon, kami nang inaot na okay ra mo din ha. Okay pa mo sa all right. O na standard nga linya mga higala. Ay, daghang gusto makisayod unsa nay dagan sa mga pangitabo karon sulod sa weekend. Mga anticipation mga higala sa nagpadayong gira karon dito sa tunga-tungang sidlakan. Ang mamahimo niining epekto labi na sa ato ang nasod sa isgutanan sa ekonomiya mga higala. Pila sa to ang mga hisgutan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. IT expert Attorney Harold Respicio sobling na maayag nga adunay mga testigos batok sa mga high-ranking officials sa COMELEC nga gidudahang nakasapi gyud sa milabay nga piniliay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang usmaw sa presyo sa lana. Ipatumaning simanahan unot sa nagpadayo nga gira karon dito sa tunga-tungang sidlakan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang outgoing Senador Tol Tolentino kumbinsido nga patay na ang impeachment batok kang Vice President Inday Sara Duterte sa pagkahuman sa 19th Congress. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Department of Agriculture nagkumpirma nga wala pa bird flu nakasulod din sa Region 11. Apan na City Vet dinis dakbayan sa Davao padayong nag-checkpoint alang sa mga manok nga musulod sa syudad. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Estados Unidos nanawagan na karon og kalinaw sa tunga-tungang sidlakan. Human giguba nila o malampusong naguba nila ang tulo ka dapit sa Iran, Tehran na diin gidudahang adunay mga armas nuklear o gitaguan sa mga Iranian senior officials. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang US President Donald Trump
nahimong popular human nagdesisyon nga bombahan ang nasod Iran kung itandi sa milabay nga tulo ka mga US presidents. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Siyempre pa, NBA Finals Game 7 karong alas 8 sa buntag dito sa home court sa OKC. Batok sa dayo nga Indiana Pacers. Kinsa mga higalay makasakmit sa Corona aga tropeo mga bay ang O'Brien Trophy alang sa 2024-2025 NBA Championship. Muni klarong finals kay niabot o Game 7 mga kaigsuunan. Sa history sa NBA, sukad sa kasaysayan, 20 pa lang mga higala ka NBA Championship ang niabot o Game 7 mga kaigsuunan. So lisod ay ni maabot o Game 7, no? Kayang Game 7 burag ang East o West, burag kuan gyud no nga team kana bang ingno nato og dikit gyud sila. Mag-abot gyud sila sa Game 7 mga higala. So wala na ni Game 8, wala na ni mga higalay extension. Karon taon ato ni mga higalang apilon o gratsana. Dili sa ta panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Itagdo yung orasan 54 minutos na nikalabay human ang alas 6 sa buntag. Kaway paglangay mga higala, maki-update una ta no sa naitabo dito sa kining kuan gamayng recap sa tunga-tungang sidlakan. Gibombahan during the weekend sa kining Estados Unidos ang tulo ka mga dapit sa Tehran nasod sa Iran aron nga maundang na kuno mga higala ang gitawag nato og hulga sa kining tunga-tungang sidlakan. Ayan, mao nay premise mga higala sa US sa ilahang pagsalmot despite the warning mga kaigsunan ni Russian President Vladimir Putin nga di dapat mag-apil-apil, di dapat mulaban ang US sa Israel mga bay. Ayan. Pero naprovoke og samot ang US sa dihang ilahang mga imbahada mga higala gibombahan sa Iran. Wa sila choice but to immediately response the call mga kaigsuunan, call of war, and evacuate their citizens gikan sa layo nga lugar. Unya bombahan ngilngig ang bomba nga gamit sa US mga higala, no? Kadtong usa sa mga latest nila nga bomba nga mudulot og 60 meters deep. So bisan pa og mo tago kas bunker kay naa man daw sa bunker ang mga ballistic missile ug mga nuclear weapon nga gipantago mga higala sa kining Iran. Sudlan gihapon sila giguba gyud sa US ang nuclear power plant no sa kini mga higalang Iran. Og ang tulo ka mga senior officials gipangpatay mga higala sa US. Kinsa adunay kalabutan niining programa nga nuclear sa kining nasod sa Iran. Dunay gatusan ka mga Pilipino nga naa karon na ipit mga higala naa sa kining Israel gusto na mo pauli dinhi sa Pilipinas. Kay ang uban nga mga gitawag nato og nationals gipangkuha na sa ilahang gobyerno maigala, girepatriate na. Gipangkuha, gipapauli na sa ilahang tagsasa ka mga nasod. Ang mga Pilipino, wa may kasakyan. Nagpaabot pa siguro mga hinggalang sundoon sa mga kikik, kwaknit, o mga, unsa pa, mga tirong siguro. Wa may kasakyan. Magbaktas daw, paingon nga ito mga higala sa utlanang bahin sa Jordan, kay dito na sila mang-hits siguro mga bay or sundoon. Ato ang gobyerno wa gyud mga higala pay pagpangandam.
Now, tungod nini, no? Mura ba og niingon na ron ang US nga mag-peace na ta kay nahumana ang amuang ultimate mission. Unsa day mission mga higala aning US against Iran, no? Remember, for record purposes mga bay, ang US usa sa mga mabasol pod, no? Ang mga previous administration sa US usa sa mga mabasol kung ano nga ang kaning Iran nakabaton mga higala og makahimanang nuklear. Kaya siyempre, nakatukod sila nuclear power plant. Kaya sa panahon di ay ni Hillary Clinton mga higala, ang US nag-supply pod og uranium, no, sa Iran. Probably because naatoy time nga nag-away sila sa Iraq. Ang Iran mo'y gilabanan mga higala sa US. Warabag, proxy war ang tawag. Panahon ni Barack Obama, $1.7 billion ang gipundo mga higala sa US sa Iran alang sa ilahang programang nuklear. Panahon ni Joe Biden, gi-unfroze o iyaha mga higalang gi-release ang frozen nga $16 billion sa Iran aron ipadayon ang ilaha mga higalang nuclear program. So, only this time, sa panahon mga higala ni Donald Trump, no, putol ang tanan nga mga ingno natog suporta labot aning nuclear program sa Iran tungod kay nahimo siya mga higalang hulga sa kahusay o kalinaw sa tunga-tungang silakan subay sa panlantaw sa Trump administration. Now, unsa din ni mga higala ni isyuhan? Gusto ang Iran nga maoy manghaw diha karon sa Middle East o sa tibok kalibutan. Muna nga grabe ang investment nila sa nuclear. Nga tan-aw sa US, nabutang sa alanganin din ang Israel. Nga ang Israel maunay eyes and ears o counterpart sa US mahigala sa Middle East. Aron mamonitor ang tanang activity din sa mga Arab countries. Nga adunay mga plano nga atakihon ang US, ilabi na kining kahugpungan sa mga terorista. Hezbollah, Hamas, Houthi mga higala. Now, bugat ang rason kung ano nga kinahanglang pulpugon ang Iran. Una, ang pagbaton ining nuclear weapon. Mao gini una mga bay, tungod kay nahimo lagi siyang hulga sa kahusay ug kalinaw sa region or even to the whole world. Second, ang kining gitawag nila mga kaigsuunan og kining dili lang ning issue aning kining nuclear. Mabutang sa malasado ang nasod Israel. No? Siyempre, ang Israel mga kaigsuunan, sa ako nang na-mention, eyes and ears na din sa US. Mauna siyang gimuntar din sa US, gitagaan mga higala og nasod, aron mabalik lang gyud siya sa Middle East. Di ba? Wa naman ay nasod atong unang Israel, pero gitagaan sa US mga higala. Ang ika-tulo, nakumpirma sa US nga kaning Iran mao ni major sponsor aning mga gitawag na tog terorista. Hamas, Houthi o kining Hezbollah mga higala nga sigig atake sa Israel. So, mao ni ang pipila sa mga rason. Nganong daw paminaw sa US, obligado gyud sila nga pulpugo ni mga higalang nuclear weapon sa Iran. Unya, magpadayon man gyapon na. Bisag maguba ng nuclear weapon, magpadayon man gyapon na.
hangtod naa pa ning ilang mga high-ranking official nga eksperto aning nuclear weapon. So maong gipangihaw og apil mga higala sa US. Pero makapangutana ta nga sa dihang nag-away gitira mga higala sa US. Uso tong Scud missile, surface missile panahon ni Saddam Hussein, di ba? Mao man na 1990s mga bay. Nganong daghan ang nag-react nga mga Muslim countries against US sa diha nga gipulpog sa US mga higala ang Iraq. Pero karon nganong gamay ra kaayong mga Arab countries ang ni-react nga gipulpog karon sa Israel o US ang Iran. Unsa mga higalay kalainan di ay sa Iraq o Iran nga pareho man sila gitira mga higala sa Israel o sa Estados Unidos o ubang mga alay mga higala sa US. Ingon ani man gud siya. Ang kadaugan sa Iran, di ba? Iran ra gyud ang nagkuan. Samantala to una 7 ka naso nagtabang sa Israel. Pero kini karon Iran ra. Ang kadaugan manggod sa Iran against sa Israel. Dili mga higala kadaugan sa daghang mga Arab countries. Way labot pa na nga mga economic issues. Diri sa religious denomination mga higala. Kining religious sect. Tungod kay ang Iran, mauna niron siya ang giila nga nasod sa mga Shiites Muslim. So kung mugawas nga magmadaugon ang Iran sa gubat dinha sa tunga-tungang silakan, sila naron ang hawd. They are Shiite Muslims. They are not Sunni Muslims. Si Saddam was a Sunni Muslim o Sunni Arab mga higala. So mao na nga kung mudaog ang Iran, kadaugan na sa mga Shiites Muslim, dili na kadaugan sa mga Sunni Arabs mga higala. So what is the effect? Kung manghawd na ron ang Iran dina mga higala sa tunga-tungang sidlakan, sila na ang makontrol nga atong una minority ramang yun ang mga Shiites kontra sa Sunni, mugawas nga hawd na ang mga Shiites kontra sa Sunni. Dili gusto mga higala ang mga Sunni Muslims o Arabs nga maunay mahitabo. Remember, majority sa mga Muslim brothers and sisters nato sa tunga-tungang sidlakan, Sunni sila mga higala. Pareha sila ni Saddam. Nila Bin Laden, mga Sunni na sila. So, mauna nga walay imik ang daghang mga Arab countries or even intention mga higala. Ang ilala manawagan nga kalinaw kay madamay mi ang inyong hanggira. Undangan na ninyo. Diha ra gyud kutob mga higala ang panawagan sa ubang nga mga Arab countries. Tungod anang naisgutang internal issue nila mga higala between Sunni Arabs o Muslim Shiites. Shiites, Muslim mga higala. Dili sila magkasinabot kayo. Parihara ang Biblia. Quran, parihara ang giilang manluluwas. Pero doon na sila mga higalay, dako kayong disparity as far as succession is concerned. Kay ang mga Shiites nagtuo nga si Ali, ang umagad ni Muhammad, mao mga higalay successor, samantala ang kini mga higalang mga Sunni, tuo sila nga community elected, mga gitawag na to caliph, mao mga higalay successor. So again, kung mudaog ang Iran sa gira og sila ang manghawd na, siyempre nidaog sa gira kamo mga Sunni Muslims nagtabang pa mo tong una sa Israel, 7 mo ka mga nasod,
daghan kay mo gipanghimo, wa gyud mo makapili ang Israel nya kami karon. Iran ra, pili na mo ang Israel, kami na rehaw diri sa Middle East. Muyokbo na mo sa mga Shiites. Sundo na ninyo ang tinuoang Shiites, Muslim. So, mao na nga dili kumbinsido ang daghang mga Arab countries nga mga Sunni Arabs, mga higala aning Iran tungod ana nga bikil mga kaigsuonan. Now, unyan taon atong hisgutan kini mga higalang partisipasyon aning pipila ka mga administrasyon sa US. No, siguro atong naibawaan lang China naghatag sila uranium, hatag mga higala o mga armas ning Russia. Hasta di ay ang US nagsuporta ana kaniadto mga higala sa Iran anang ilahang nuclear program mga kaigsuonan. Apilo nato unya og ratsada ang istorya aning oil price hike in connection aning girahan ni kay ang mga buaya nga mga kartel nga mga kumpanya sa lana dinhis Pilipinas nagnanganganga na karon panahon na 5 pesos kuno. Di mo babag 5 pesos ang iusbaw sa presyo sa lana karong simanaha. Taud-taud, human lamang ang pipila ka mga pahinumdom. Isyu sa masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, may minomonitor tayong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kahapon ng 8 p.m. ay namuo ito bilang isang tropical depression galing sa isang low pressure area. Latest location natin as of 3 a.m. today para sa bagyong ito ay nasa layong 2,425 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Yung movement nito ay northwestward or pahilagang kanluran sa bilis sa 20 kilometers per hour. At sa ngayon, hindi naman natin inaasahan itong nasabing bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility at wala rin itong magiging direktang epekto sa lagay ng ating panahon sa ating bansa sa mga susunod na araw. Samantala, makikita naman natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong madaling araw ay ang patuloy na epekto ng southwest monsoon ng hanging habagat sa buong Pilipinas. Dahil nga sa habagat, asahan natin itong mataas sa tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at itong southern portion ng Mindanao. For the rest of the country ay maaliwalas sa panahon na ating inaasahan, bahagyang maulap hanggang sa maulap at sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms especially sa hapon hanggang sa gabi. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil nga sa epekto ng habagat, asahan natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa bahagi ng Metro Manila, sa Calabarzon, Pangasinan, Zambales, Bataan, at itong area ng Occidental Mindoro. Kaya sa mga lugar na ito, maghanda po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Samantala, itong central and eastern sections ng Luzon, so itong area ng Bicol Region, nalalabing bahagi ng Mimaropa, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, itong area ng Cordillera at Cagayan Valley, ay mas maliwalas sa panahon na ating inaasahan. So partly cloudy to cloudy na papawirin, pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Maghanda pa rin tayo sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan, especially sa late afternoon to evening. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, itong bahagi ng Palawan as well as itong mga rehiyon ng Barm, Tuxaragen at Davao Region, dahil rin sa habagat, asahan natin itong mga mataas sa tsansa ng pag-ulan throughout the day. So maghanda rin tayo sa mga banta ng mga pagbaha at landslides dahil inasan pa rin natin yung mga epekto ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan. So mag-monitor tayo ng mga possible rainfall advisories, thunderstorm advisories, or kung malalakas yung mga pag-ulan, ito yung mga heavy rainfall warnings na ini-issue ng ating mga local
Pag-asa Regional Center. Samantala sa nalalabing bahagi ng Mindanao, itong area ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at sa Caraga, pati na rin itong buong Visayas ay mas maliwala sa panahon ng ang mararanasan, maliban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng localized thunderstorms. Sa kalagayan naman ng ating karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas sa gale warnings sa anumang baybay na ating kapuluan. At banayad hanggang sa tamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, dahil umiiral pa rin itong southwest monsoon yung habagat, ay mas madalas pa rin yung ating thunderstorm activity sa ating mga dagat baybayin. So iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong mga thunderstorm activity sa ating mga dagat baybayin, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin, kaakibat ito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. Para naman sa ating 4-day forecast sa mga susunod na araw, inasan pa rin natin na starting tomorrow, araw ng Martes hanggang sa Miyerkules, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat sa kanurang bahagi ng Luzon, as well as itong western section ng Visayas. No? Starting tomorrow, makakaranas rin tayo ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon. So, bahagyang mababawasan yung mga pag-ulan na dulot ng habagat over Mindanao. So, fair weather ang ating inaasahan over this area starting tomorrow. Yun pa man, nandiyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga pag-ulan. Pagsapit naman ng Thursday hanggang sa Biyernes, ay mababawasan na rin yung mga pag-ulan na dulot ng habagat over Western Visayas. Pero itong ang western section ng Luzon in particular, ay makakaranas tayo ng mga pag-ulan. So itong western section ng Luzon, ito yung mga areas ng Ilocos Region, itong bahagi ng Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, at itong western section ng Mimaropa. Samantala, over the rest of the country, itong central and eastern sections ng ating bansa ay magpapatuloy itong fair weather conditions. So nangangahulugan, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Maghanda pa rin tayo sa mga usual na afternoon to evening na rain showers or thunderstorm. Aring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:29 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:28 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall advisories, thunderstorm advisories, or heavy rainfall warnings na posibleng i-issue ng ating Pag-asa Regional Center sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DOST_Pag-asa. Mag-subscribe ba rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website pag-asa.dost.gov.ph. Yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Nag-uulat. Alright, balik na mahigala dito sa Tumalagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. This is 6 minutos ng kalabay human ang alas 7 sa buntag. Ayaw kalimot mahigala sa pag-like and share sa to ang programa, no? Alang ato sa to ang mga peers and friends aron nga mas masayod sila sa mga ulahing katikaran nga nagapangitabo karon sa lod gawas dinhi sa to ang naso da Pilipinas. Alright, dirita sa istorya, nakakasana ba din ha ang inyong mga pusta? Grabe kasugarol og lawas ni mga Pilipino, no? Game 7 karon, OKC versus Indiana Pacers, home court sa OKC mga higala, who will win? Now, nigawas karon ang statistics mga bay nga posibleng mamahimong most valuable player sa NBA Finals ang reserve point guard mga higala sa Indiana. Kana kung magkampiyon mga higala ang Indiana, no? Si TJ McConnell tungod sa iyaha mga higala nga statistics gikan sa score, rebounds, assist o steals mga bay nga nalupig si Teresa Halliburton mga kaigsuunan. Onya nahimo siya nga very important piece alang sa kini nga Indiana, no? Ilabi na sa ilaha mga higala nga kadaugan during game 6, a do or die game against sa OKC. So, sa atong tan-awan ni, ang mukampiyon mga higala, sa kuha lang dool gyud pabor gyud mga bay sa Indiana because maturity level mga bay will count, experience will count, and the eagerness, no, sa Indiana. Wa pa makakampiyon ang Indiana, diha na sila kaniadto panahon ni Reggie Miller,
pero pakyas sila mga higala nga masakmit ang kining kampyonato. So karon para sila mao na daw mga higala ang sakto nga panahon para makuha nila ang Obrin Trophy mga kaigsunan sa kining NBA. Ayan, ato anang ulaton. Alas 8, sugod mga bay ang kining dula. So, sige lang, maki-update natin mga gala sa 90.7 Love Radio, sa pinakaulahing katikaran, pinakaulahing dribble sa hardcourt mga bay sa kining NBA. Kaya taon atong hisgutan mga higala, ang issue aning lana nga posible makaapekto kanato nga mga Pilipino dinhi sa tuang nasod Pilipinas. Mabot na baka ni mga higalag 80 nga to sa usa ka gatos matag litro posible, tungod sa crisis mga higala dito sa tunga-tungang sidlakan. Naka-experience na tani. O yan taon-taon ato ni mga higalang usa-usahon man lamang pipila ka mga pahinumdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Alright, balik na magkala. Dito sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na 21 minutos sa nakalabang kumain alas 7 sa mga. By the way, good morning din na kang Ma'am Elsa Cute. Jessie Bahinting, good morning. Timbaya lang daw, di adapita sa mulig kang Dudong Ihalas. Maayo, kaayo mulikos. Sir Jaime Balneg, di adapita sa Maylagaw Jensan. John Dexter Bahalya, good morning. Juvenal Burjos, maayong aga diyan. Nitsmion Tanusay, good morning. Kanatong tanan. Alright, panayon ta mga igala, din sa ito palagkuyog sa 90.7 Love Radio. Sa issue mga bahay aning oil price hike. Apektado man gyud ta ani tungod kay ug naaman ta mga higalay source sa kining lana karon. Maura gyud ning Galok oil field mga higala din sa Palawan. Pero dili siya sufisyente. Almost 100% sa ato mga higalang lana gikan gyud sa gawas imported. Og 90% ana gikan sa Middle East, Saudi Arabia o United Arab Emirates mao mga higalay ato ang source sa kining lana. Now, mangutana siguro mo ngano nga magpatsaka man na sila diyon, gawa man sila appeals gira. Ang nagira ang Israel ra mag-Iran. Ang Iran gani, wa naman na nagabaligya gasolina, palusot na lang man ang ilaha, maghimog balon, ya ang balon na ayhos, ipalagbas mga higala, ngadto sa gawas, ito sa boundary sa ilahang nasod, ya dito sa luron pod mga higala, dito sa mga, kining mga,
involved anang black market nga ibaligya mga higala ug barato-barato kay gi patuman man mga higala ang oil embargo or something economic embargo batok sa Iran, tungod aning ilahang padayon mga higalang programa nga nuclear. Now, ang hinungdan, nganong musaka mga higala ang presyo sa lana bisag walay apil ang mga lugar diin ta nagkumpra. Ang justification mga higala ni ana kay mapuraot kuno ang supply. Kay di kuno sila makabiyahe na mga higala kay nagira. Mahadlok sila og matugdunan og missile. So taas kayo ang risk ilahang gihambin sa pagkumpra ani mga higalang lana pasulod dinhi sa Pilipinas. Kanang gitawag nila mga bay o global shipping passage. Ang worst ani kay gibana-banaan nga dili mo ubos by average mga bay sa 5 pesos matag litro ang iusbaw karong Martes. So kung magpadayon pa ni mga higala, why siguro moabot pa ni nga to sa 80 hangtod usa ka gatos kuno matod sa mga ekonomista mga higala. So unsa na may tabo ani sa to ang nasod. Di na ta mga bay maka kuan. Patuyang-tuyang padagan ani way tumong at least po siguro mantigo ta mo manage na mga higala sa tuang krudo, sa tuang mga lakaw. Di ba? Kay mahal na mga higala ang kining gitawag na tong krudo o gasolina. Basta ang issue is Martes posibleng musaka na. So ang worst ani, may sakyan na, nagbisikleta raman ko, motor raman ako, gamay raman kayo nagkaon, ay problema. Lagi. Tama ka din hang dapita. Pero sayo po ka direspikas. Tungod kay wa nimo ginahuna-huna ang mamahimong domino effect ani mga higalang oil price hike. Although ang lana mga higala, dili siya basic a commodity. But because of the influence niya sa ubang aspeto mga bay sa tuang ekonomiya, nahimo na po siyang basic commodity. Kaya kung musaka ang lana, ang tanan musaka man. Unano na lang may di mo tubo mga kaigsunan. Di ba? Ultimo ang mga amiga din na ni DJ Sweetheart, magpasaka naman gani. Ano nagpasaka man mo? Nisaka ba ang taxes ninyo diha sa mga pulis? Tama sila ginabayaran sa mga pulis kay buhan. Ugda-ugda-ugon na sila ng customer. Na sila linyada daan sa pulis. So, dili nisaka ang presyos lana. Uy, nganong, unsa may labot sa lana? Unsa may labot sa krudo o gasolina? Mao na ba na inyong gigamit ng panghugas, pang-sterilize? Ay, nako. Siyempre, ang transportasyon musaka, mga nag-unang palaliton musaka. Di ba? Kuya Delta Challenger, good morning. Diha, naman nung Pulkong Kuberta. Mayong aga. So, mauna mga higala ang dako dinhang issue. So, wait and see lang ta. Kay ang gobyerno, ang administrasyon sa pagkakaroon, hangtod ning panahon na wala pa mga higalay na umol nga mga plano, wait and see lang gihapon sila. Kasi pag-abot sa panahon, aning mata ng tagmurni. Alright? So, unyang taon-taon mga bay, maki-update ang naanabay aktual nga presyohanay sa kining pila gyud no ang iusbaw mga kaigsuonan kay kanilaging issue untaan ning competition nga maoy mo paubos mga higala sa presyo sa lana kay naay kompetensya anay nahimo naman hinuong kartel karon. So nagsabot-sabot na narong mga buaya nga mga players, pila mga higala ang ilahang isaka no nga presyo. Alright. Dere ona ta sa issue mga higala sa politika. Kay nindot ni. Kay ang IT expert nga si Attorney
Harold Respicio mga bay. Subling na mahayag nga naay mga testigos gyud kuno siya nga nagsulti nga grabe yung pangwarta mga kaigsuunan sa mga dagkong opisyal sa Comelec atol sa May 12, 2025 midterm elections. Gani, nagpasaka na siya may galag disbarment case against kang Comelec Commissioner George Garcia. Kay naa siya ay witness nga nagsulti mga kaigsuunan nga naningil si George Garcia 300 million para padag-on lang pagkamayor. Ang usa niya ka-kliyente. No? Naana po doon siya day witness nga in due time iyaha mga igalang ipagawas tungod kay mao daw ni ang magpamatuod nga ang Comelec siko-siko ang gihimong pangwarta. Ni siko din sa administrasyon, ni siko pod sa oposisyon. Ang problema karon kay napildi man yung isa. Naamag yung mapildi anak nila mga higala. Di ba? Nireklamo. Asa naman tong among gibayad sa imuha din na chairman, commissioner. Kaya po yung mga commissioner nga nagtama pod mga higala. Na-appeal pod sa binahinay. Matod pa ni Attorney Respicio. Niingon daw nga, mag-file pa man mo og protest adito na nato na maniharon sa protest ninyo. So, grabe di ay, siko-siko mga higala ang kwarta. Kaning nang hitabo karon, kaning nga mga development mga higala, aning istoryastikas Comelec, makapawalay moral, wala respeto ang mga tao, wala salig, ang mga tao sa Comelec. Ang mandato supposedly sa Comelec, peaceful, orderly, and honest election. Asa naman arong honest din kung ang mga opisyal mismo sa Comelec mga higala, siko-siko ang tirada. Siko-siko ang tirada. Di ba? Mangwarta din sa kandidato sa posisyon, mangwarta sa kandidato sa administrasyon, kahuman, wa siya himuon. Siyempre, naay napildi. Kay duha naman gina, opposition ng administration, naay napildi mga higala, mo reklamo. Comelec, nagbayad ba ako si mga anong napildi man ko? Naa pa man kay appeal. Dito ta na maniharon sa appeal nimo. Naa man kay complain. Naa man kay protest. Ayan, dito ta na maniharon na pod. Bayad na pod ka. Bayad na pod ka. So, mauna mga higala nga daghang mga opisyalis sa Comelec daw nagtama pag-ayo nini daghanag millions na apay billions kuno mga higala si chairman. Gikwarta-kwarta. Ang mga Pilipino naglisod og ayo mga higala samtang ang mga taga Comelec nagmaya. Wala na gyud law and order sa ato ang nasod sa pagkakaroon. Tanan puro na gyud kabuang mga higala. Imbes nga ang Comelec usa sa mga institusyon nga unta reliable mga kaigsuunan nga mo pa tunhay sa kahapsay mutabang aron nga mahapsay ning ato ang gobyerno nunot ani mga political bickerings mga bay. Mao naman hinuon karoy instrumento mga kaigsuunan sa kabuang granting kaning giingon ni Attorney Harold Respicio adunay kamatuuran mga bay. Diba? Ginaliman ka na, mubayad ka lang, mudaog na ka mga higala, pagka mayor, pagka congressman. Asa ka mangita na, only in the Philippines. Diba? So, mo na rason nga, anong dili ta makapugong sa mga pagduda, kung muturok ang mga pagduda sa mga Pilipino. Nga hasta di ay sa level sa mga senador, posible di ay nga gikwarta-kwarta sa Comelec. Resulta ni daog si Bam Aquino og si Kiko Panghilinan nga bisan sa survey mga higala sa mga wakwak-wakan iki. Tingala ka, ngano man nang lusot man Bam Aquino, Kiko Panghilinan, top
5 mga kaigsuunan pag human sa eleksyon. Pila kahaygi bayad aning mga panuhak ngadtos kumilik, pila kahaygi pangayo mga higalas kumilik. Mao na ang mga pagduda. Ha? Tungod aning revelation karon ni Attorney Respicio mga higala nga therefore I conclude nga Binay Ranay was done during election. Oliver Campos, good morning din na sir. Shout out Banaraw Talandang Naminaw, sila Dante Abing Joy Permigel Gapaminaw, may dumanlas buangin gagira ra ang amuang radyo bomber sa US. Salamat, no? So mauna ang dako mga higala karong problema. Kay di na masaligan di ining kumilik, nagpapalit pa ang mga panuhak ug mahalon kaayo nga counting machine. Kahuman manipulahon. Sa Atty. Respicio mga higala, usa ni ka IT expert nga abogado. Nagtrabaho ni siya sulod sa taas nga panahon aning computer. Naa siya katakos. Nga mo claim nga expert siya. Mao ni rason nga iyahang gihagit ang kumilik og usa ka open debate, open to the public, para kini mga higalang hatagag katinawa ning mga pagduda sa mga tao nga gitikas gyud ang eleksyon. Dili man necessary nga tikas, pero gikwarta-kwarta sa kumilik ang eleksyon mga higala, ang election result. Matod pa nito ni Respicio, Chairman Garcia, mag-produce ka og pinaka-bright ni mga IT. Bit-bita sa intiblado kay magdebate mi. Labot aning inyong gihimong panamas-tamas sa milabay nga eleksyon. Ambot kong mo response ba ani mga higala si Garcia. Kay pangisingisi raman ning buaya mga higalag dagway. Papahiyom-pahiyom naman eh. Buayahon man po di ay. Kung tinuod. Okay, galagot gud si Respicio katanaw aning Garcia. Atik-atikon lang mga higala anang iya mga explanation nga para sa iyaha kanang explanation nimo mayra na ngadto sa di makasabot anang trabaho sa IT. Pero ngadto sa mga nakasabot anang unsa ng padagan anang computer nga gigamit sa election counting machine, unsaon na ninyo pagtuli, unsaon na ninyo paglubag, kabalo ko ana. Mo nang pagbitbit og pinaka-eksperto nimong IT aron mo dipinsa sa interes aning mga opisyal sa kumilik nga gidudahan mga higalang nagsikusiko pangwarta niadtong milabayng eleksyon. Nindot eh. Kaya ang mga higalay debate aron magkaalaman, mayagyag ang kamaturan kung giunsa di ay tanila pagtikas mga higal. Giunsa pag-rape sa kumilik ang boto sa katawhang Pilipino. Di ba? Sagrado na eh. Tungod kay maura na ang time nga magdesisyon mga higala ang mga Pilipino. Kung ikaw, pabalikon pa ba ka as public servant? Kung ikaw, dili ba yung tagaag chance nga mahimong public servant? Di ba? Muna time nga mag-ilis ning mga tambakwak, mga kaigsunan, mga tugahok dagko nga mga public officials nga way nahimo. Karon pwede na di mailisdan kay mubayad lang sa kumilik, padag-o lang sa kumilik mga higala. Garay. Di maayo mga higalang tilimadon. Mao na nga. Bisag unsaon og kumbinsi ang mga Pilipino. Kana mga pagduda nga grabing tikas. Ang tikas kaniadto kana lang mga ballot switching, vote buying, pero karon nagka-high-tech na di ay ang tikas mga higala. Kay dinha na gyud sa resulta himuon ang tikas gamit ng mga counting machine mga kaigsuunan nga miro. Ato apa kanang miro naal pa din ay sumpay mirong tikas.
sa halalan. Basta muagi anang machine nga miro, meron talaga yang tikas. Meron talaga yang pera ang kumilik niyan. Miro. Ay, nako. Ato ni mga higalang subaybayan ning hagit kung tukbon ba ni chairman. Niingon daw si chairman, siguro siyang kaugalingon, niingon siguro siya nga, di man kumutukob og hagit, ang akong ginatukob, kwarta man sa mga politiko nga ginabayad para mudaog. Wag yapon sa Atty. Respicio. Mutukob lang ko Atty. Respicio. Kung kwarta na, pero kung hagit, di ko mutukob, basig mabulabog pa kwa na. Mauni, nakanindot karon kay si Atty. Respicio, suwito kayo ana mga higalang gitawag nato og computer kanang IT mga higala, no? IT expert siya. Dili nimo siya pwede tuyok-tuyokon anang istorya sama ani gihimo ni George Garcia mga kaigsunan. So George, pamili na nagpina ka kuyaw nimong IT aron iasdang diya sa entablado kontra kang Atty. Respicio para magkaalaman kung giunsa ninyo pagtikas ang mga Pilipino, giunsa ninyo pagkwarta-kwarta ang milabay nga eleksyon. Taon-taon, impeachment complaint, batok sa ato ang Vice Presidente atong hisgutan. Human na mga pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Alright, balik na may kala dito sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa samdan doon na 41 minutos sa nakalabay human ng alas 7 sa butag. Oy, careful mo naana po day variant sa kining COVID. DJ Sweetheart. Kuyaw daw ni. Mas isog daw ni mga higala sa katong nasinatian na tong COVID, no? Unya, ang mga sintomas daw, DJ Sweetheart, no? Mura og mo ubo-ubo ka, bation kag kaluya, no? Nya, murag na kay sipon, unya, kanang magpula-pula ang imong mata, ang mata mo, murag mupula daw, anak ko nga tinuod ka ni nga sintomas ni. Okay. Kaning mga ingon aning gipang enumerate nga mga sintomas, bura manig sintomas mga higala, sa gibiyaan og uyab. Di ba ni sintomas siguro sa COVID, DJ Sweetheart? Sintomas man sa gibiyaan uyab ka namang magpula-pula ang mata, kay ko anya muburot madugay ang aybag, kay gitago lang ang hinilak mga higala, kay gibiyaag uyab matay. Sintomas ni sa uyab, di ni sintomas COVID mga higala. Pero naingon sila nga ang lahi ana John kay mura daw kag nakatulon og bleed agay. Sakit daw kaayo ang imuhang kanang ubol-ubol. Mura daw nay hait kayo ba nga nakatulon og bleed. Ingon ko nga dili pod na kanang nakatulon og kanang balahibo pod kanang buhok hait po ba ng buhok? Labi nagbagong balbas, di ba? Hait po na basta
masahay lagi kani mga sintomas mga higala. O di na ta makasalig kay murag pare-pareho na lang man halos. Ha? Maglabad ang ulo, o murag magpula-pula ang mata, o nya murag kag kanang maluya, malipong, murag kuan na ba standard na ang mga sintomas mga higala. Kaingon ganita nga murag di biyaag uyab, di ba? Kanang biyaag uyab di sweetheart, mao man na. Magpula-pula ang mata, o ginilak, way tulog. Malipong kay di mo kaon mga higala, magtimi-timi. Okay, gibiyaan og uyab. Ha? Unya, ini katulog, di katulog. Muhayang, di katulog. Mutakilid sa wala, di katulog. Mubalhin na po disto, di gapon katulog. Muubo, di katulog. Ha? Mubangon na lang, kay kahio na po mga higala. Oh, manay mga sintomas anang biyaag uyab. Tanawa na din na ng inyohang mga kuan, ha? Kanang inyoha din ng mga asawa din ng mga bana nga gipangbiyaan sa ilahang uyab. Maunay bation, ha? Mag-alingasa. Mag-alingasa mga higala. Lupig pa'y na COVID. Ha? O niya ang cellphone, ipa-vibrate lang. Dili mga higala butangag audio, ibutang dito sa settings nga vibration lang kawan. Isok-sok diri sa bugan. Kay sigig ampo kung mutix ang uyab, atik-atik dayon, ihi-ihi dayon, kay dito basahon ang text mga higala sulod sa kasilyas para di makita ni Mrs. or ni Mr. Paita. Ha? O niya ang kasilyas na ibuslot. Lilion po dito ni Mr. or ni Mrs. Nag-unsa man ni diring akong pares. Ingon galain ang lawas. Nagising-isi man lagi binasa ng cellphone. Garay, bulabog na. DJ Sweetheart. Bulabog na. Bitaw. So, daghan namang girong mga sakit mga higala. Ang hadlok ani katong giingon nila nga radiation sa kining mga nuclear weapon mga kaigsuunan. Posibleng madala sa hangin, maadto nga to sa ubang lugar, madamay ang mga inosente mga bay. Kay kuyaw kay ng radiation anang nuclear. Katong di pa kay high-tech panahon sa World War II, ang Hiroshima ug Nagasaki mga higala. 1998, Chernobyl naglik mga kaigsuunan, no? Chernobyl sa Russia. Hangtod karon, ang lugar may gala sa Chernobyl, dili pagyud maagian, dili maadtuan, kay grabe ang radiation mga bay. Ang mga Russian army nga nisulong ato sa Ukraine, naglikay gyud anang lugar sa Chernobyl nga moagi, kay hadlok sila sa radiation. Same with Hiroshima ug Nagasaki mga higala. Dito niyo makitaan ang mga tao, mga Hapon, nga naglakaw, nga nahunlos ang mga unod, mata. Bukog na lang mga higala, mutagiingon nila nga walking skeletal, kaya naigo sa radiation. Wa maigo sa bomba, pero naigo sa radiation mga higala. Nangahilhig ang unod, mata, nga tagak. Walking skeletal. So, kuyaw kayo ng radiation. Ang hangin na. Siyempre, naarta ni sus kalibutan, ang hangin, tuyok-tuyok. Naman na ay maproduce nga mga sakit mga kaigsunan. Taon-taon, balik na. Humana pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return,
or not for item number 3. And whether short-term period return or not for item Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa masa. Samtang doon na 48 minutos sa kilabahing human ang alas 7 sa buntag. Dirita sa istorya aning impeachment batok sa Vice Presidente. Gikumpirma ni outgoing Senator Tolentino mga bahay nga patay na ang impeachment. Do naman o walay himuon ang 28th Congress referring to the new set of Congress mga higala. Dinha sa House of Senate wala na gyud mga higala ang impeachment complaint. Patay na. Ang justification mga bay ni outgoing Senator Tolentino is ang impeachment court only incidental sa pagka-lawmaker sa mga senador. It is not the same as to the regular court mga higala. Nga 365 days, 24/7. No? So, matod ni Tolentino, katong niaging eleksyon, pro-administration man yun siya. No? Wala po'y balaod nga nagsulti mga higala. No? Nga o nagmando nga i-continue sa sunod nga Senado ang impeachment complaint o pagtaral sa impeachment complaint. Citing the case of Bill Clinton mga higala sa US nga after sa Congress bago na wala na mga higala impeachment, tapos na, no? Kay dili obligado ang next Congress or next Senate mga higala nga ipadayon kini. Kay lain-lain ang ilahang komposisyon mga kaigsuunan. Mao na statement ni Tolentino. Base sa iyaha mga higala research o House Rules. Iya pang gihagit mga higala si Karen Davila. Show me, Karen. If there is really a law or a mandate for the 20th Congress to continue the impeachment filed before the 19th Congress, wala. Sa tuwa pa, ingon pa si Tolentino, bisan pag walay himuon ang Senado, patay na nang daan. Muna na itong ginabalik-balik kong istorya diri maigala, dead on arrival na nang gitawag na itong impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Ngayon naman, one, diya sa level sa House of Representatives. Ang ilahang findings, whether or not it will bind the 28th Congress of the House of Representatives or can compel the 28th Congress mga kaigsuunan to continue. Unsa tong mga findings sa kuan? Posible. Pero kaning Senate dili mga higala kay sila ang huwis. Ang court nga impeachment court dili gid na siya korte. Giumo lang umaumo lang siya pag naay impeachment proceedings mga kaigsuunan. And because dili gid siya korte, dili nimo siya pwede himuon nga korte forever. Kumbaga, tungod lagi kay incidental na trabaho sa ilahang
lawmaker. Di ba? Oh. So malagi yung lagi nako, dead on arrival nga naabot sa Senado ang impeachment complaint sa Vice Presidente. Now, halimbawa, no, kay ang push karon mga higala, aning mga pro-impeachment, nga trabaho gyud daw na sa mga senador ang aksyonan. Yes, pag na ay kining gitawag natog impeachment complaint. So, gipile na dito sa 19th Congress, sa 19th Senate mga higala, dili sa 28th Senate. Oh. Kay ang komposisyon sa bag-ong mga senador, bag-ong Senado, bag-ong mga senador. So, manumpa na pod sila mga higala kining bag-ong senador, parte ng daghana, parte na, ha? Ang mga outgoing nakapanumpa, ang mga incoming manumpa na pod. Okay, ang istorya lagi daw, duty bound ang mga senador nga mutaral. Beato ko paminaw. Na may statement mga higala ni interview ni Karen Davila, no? Para mas masabtan pag-ayo mga bay, no? Sa mga tao, ang dagan ani mga higalang gitawag nato og impeachment complaint. Siyempre, technical manggod kaayo ni. Pero kung ato mga higalang panungtan, no? Ang kining gitawag nato og unsa ni complaint, no? Mura ba o kanang maglibog po ka, nabinag ka nang wa po kay know-how aning balaod, musamot ka kalibog, pero atong paminaw mga higala, no? Tungod kay doon ay interview si Karen Davila, kang Tolentino, ang outgoing mga higala nga gitawag na to ga senador, no? Part siya sa 19th Congress mga kaigsuunan, no? Ato ang paminawon kung unsay mga pagpasabot ni Tolentino aning impeachment complaint. Even if without dismissal, Karen, by June 30, it is functionally dismissed. Even without a written declaration. It dies, it lapses, it terminates with the lifespan of the 19th Congress. The word forthwith, for instance, has been used thousands of times. The word forthwith is a command to the 19th Congress. It's not a command to the 20th Congress. Karen. So, my question is, yes, some members of the 20th Congress will not agree with you, so they will insist that because the argument that's made is the impeachment trial is convened right now. Kahit nagpalit ng husgado, parang sa korte, di ba? Yes. Tuloy pa rin ang kaso. That argument also been made. Again, Karen, you're now talking of courts permanently created. Court of Appeals, Regional Trial Court, these are permanent bodies. Kahit magpalit ng tao, nandun pa rin yung court. But unlike the impeachment court, this is not a permanent constitutional court. It is only created when constitutional crimes, quote-unquote, are committed. Unlike the permanent bodies that you're referring to, pwede talagang magpalit because it exists 365 days a year, 24/7. So, again, Karen, what is now a contradictory admittance that there is a need to terminate this? When the 19th Congress of Senate asked for, and you've been applying the Clinton, misapplied Clinton president, Karen, yung Clinton, pinatuloy nila pero pinababago nila yung House panels lagi. So, in effect, structurally sa Philippines, So, kanang word nga kuan karon kanang forward. Ingon si Tolentino, applicable lang na dito. Kani dito sa 19th Congress, pero di na pwede mutabok sa 28th Congress. Di ba? Now, dili na po sa isyu nga
pareha sa ubang korte nga magpalit og judge, tuloy pa rin ang kaso, dili ma-dismiss ang kaso. Ingon po si Tolentino, dili man ni regular court. Burara man siya artificial court nga kuan na to, gihimo para lang ana nga purpose. Di ba? Anas Tolentino nga dili pareha anang permanent court. Hinimo gyud siya. No? Bisag mo-retire ng huwes, ilisdan ang kaso na agihapon. Bisan pa og kambyo-kambyo ng mga huwes niya ang korte permanente. Pero kaning impeachment, dili permanente ang huwes, ang korte maupod, dili permanente ng korte kanang impeachment court. Dili na siya permanente. Kay ang trabaho gyud ana nila panday gyud og balaod. Mo nay pagpasabot ni Tolentino mga kaigsunan. Hindi pa sila nakaka-comply. So makikita mo dito there is a dysfunction somewhere because mabaguhin yung panel tapos yung impeachment court iba na rin yung composition. Mag-o-out na naman. So again, Karen, to settle the matters clearly, where can they find a constitutional instruction giving them the mandate to continue? Show me where. Where can you find the words carry over? Show me where. Again, I repeat the most important 10 words. The text, the whole text, and nothing but the text. If it's not there, it's not part of the Constitution. We're talking about something which is not appearing. We're talking about ghosts. We're talking about speculations. We're in a nebulous realm, Karen. All right. So, klaro na kayo mga higala. Nga kung ang gisgutan nimo ordinaryo nga korte, mamatay mo retire ang mga huwes o empleyado dinha, ang korte na agihapon na siya. Pero ang impeachment court dili man ni pareha ning ordinaryong korte nga magpabilin mga higala even after the employees. Ang impeachment court pagkahumana sa term sa mga senador, wala na ng impeachment court. So kung naa naman po himuon nga impeachment court para sa bag-o nga Senado for another purpose na pod mga higala. Mura siya ba o kanang tawag na to o partner ba? Female o male sakit. Di ay kuan dire kining gitawag na tong complaint gikan sa Congress. Ang mobista na 19th Congress, ang mobista na ang 19th Senate. Baga, ana ba? So kung gusto ninyo magpabista mo og impeachment complaint sa 20th Congress, maghimo og laing complaint ang ang 20th Congress maghimo og laing impeachment complaint para taralon sa 28th Senate. Dili pwede nga ang kani mga higalang 28th Senate mutaral aning impeachment complaint sa 19th Congress kay matod pa niya sa pagpasabot ni Tolentino. Kanang word gamit nilang forward limited lang na dito sa 19th Congress, both sa Senate o sa House of Representatives. Mao na ang iyaha mga higalang legal contention aning impeachment complaint batok mga kaigsuunan sa Vice Presidente. Mao na nga niingon siya, therefore I conclude nga bisag walay himuon ang 28th Senate anang impeachment complaint batok sa Vice Presidente, patay na ng daan. Kung inyo pagyod nang ipataral og pugos,
dinha sa mga senador karon sa 28th Congress, mamatay ra gihapon na. Resulta, double dead na. Mora na mga higala o baboy nga gibaligya sa palengke. Nga wa mo agig slaughterhouse kay double dead di ay. Ha? Double dead ang resulta, anak. Oh. So, katawa sila. Ha? Double dead. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din ha, ma'am. Ha? Si Edna Loy Utip, Mirna, nga naminaw, naglanog-lanog ang 90.7 Love Radio. Thank you so much. Si Sir Roel Senior Diaz, good morning. Lumikad compound sa Maymaa. Galanog-lanog po din ha ang ato ang radyo din hang karong panahon na. So, mauna ang mga pagpasabot. Mauna si Chis Escudero, nag-alanganin yun. Ha? Patay naman ng daan ni. Oy. Unya, mamatay pag yun ni, kay parting daghana ra magpabor kang Inday Sara ra ba in taon. Ha? So, madouble dead na ning impeachment ni Tambaloslos pag abot mga higala sa trial, double dead. Wa pa'y labot ng mga issue sa teknikalidad. Nain na naway. Kani, ingon sila nga, ang Vice Presidente inosente man kana, nganong perti daw daghana mahigala og mga abogado, battery of lawyers kuno, ang gi-hire mga higala sa Vice Presidente. Dapat ba na siya ipangutana? Ang nangutana ang artista mga higalang si Rumnik Sarminta. Naambot asa na ron mga higala. Tama ba na? Una, katungod man na sa usa ka akusado kung pila ang iyaha mga higalang, pila o kinsa ang iyang ipang-hire nga lawyer. Di ba? Right to counsel. Ikaduha, for practical reason, nakabalo man ta kung kinsa mahigala ang naas likod aning impeachment complaint. Mga impluensyado sa administrasyon karon, Tambaloslos, presidente, ilang mga alipuris mga higala nga gipangsugo aron nga mawala sa politika ang mga Duterte. Subot pasabot, very influential people ang naas likod aning impeachment. Mga congressman, mga higalang, nagtama sa 150 million mga higala o uban pang budget sa ilahang mga distrito. Ambot lang kung nipaingon magyud na sila ang distrito. So, ikaw karon, akusado ka, like the Vice President mga higala, alang-alang imuha ng kuaanog abogado mga higala nga ingno natog dili ka kumbinsido, manguha yung kag abogado, daghanon niya mga abogado para ang uban di man ang tanan mo appear. Ang uban na membro na sa research team. May mga research team mga higala. Kalaban ko nimo gobyerno god, administrasyon. Di ba? Na ay machinery mga kaigsunan. Muasdan ka dito, imo ang abogado, ay klaro, ayaw na lang, sure ball na ka ng pildi ka, di ba? Ma'am Susan Gadyanis may lubugan. Musta na ba din na si Kap Iking Liparanon? Kuya Kap Iking Liparanon. Musta na ba din na? Mudaog yapon na pagkakapitan. Dili lagi ka kuya pa himuog kunsihal. Kay mingaon ang taga-lubugan sa imuha o taga-balyok sa imuha. Kap lang yung kanina. Kap. Kaya makonsyal na ka. Di na ka makapanabong. May nang kapitan ka kay makapanabong. Magkita-kita pata sa sabungan aning trabaho. Kap Iking Liparanon. Daog ya po nagkapitan niya. No? Sa wabay kalaban na ron. Karong 2026 pa may nung eleksyon daw. So, mauna mga higala nga daghang abogado si Inday Sara. Kay wata ka balo unsa na po himuon ani mga higalang na karon sa pwesto.
aron nga maproteksyonan ang iyahang katungod. Mo nang sayang tan-aw kinahanglan nga komportable siya. Mo na diha man siya komportable anang daghan siya og lawyer, mo nang iyahang gihimo. Wa man pwede mo question anak mga higala kay katungod man na niya. Oh? Katungod man na niya, di man na mga higala provided sa gobyerno. Di ba? Si Raul Lagadlad, bago o Shiro ni, napita. Di ba, sir? Katungod man na ni Vice President Inday Sara nga magbaton siya daghang lawyer. Gi-issue na po na ron. Inosente man ka na. Inosente lagi. O niya, kinsa may mo laban ron na, kinsa may mo establishar anang imong pagka-inosente ka ron nga, sige na magyog ka ginadut, ay tambalos-los nga guilty ka, bisag inosente ka. Imo ang kalaban, influensyado kayo. So maghayo jud ka, o kabugado nga, tan-aw nimo makaluwas gud sa imo ha, gikan aning panamas-tamas nga mga pasangil mga higala. Di ba? Di na siya issue. Ang issue karon ani, kung ang liderato ni Chis Escudero magtaral pa aning impeachment mga higala sa Vice Presidente, una mabulatlat ning white envelope, ikaduha madouble dead na ni mga higala ning dead on arrival nga impeachment voting. Madouble dead na ni kay wa man gyud ni tudasan ng impeachment in taon. Taon-taon mga higala ato ning padayonon ha. Apil na ning istorya sa Citybet nga sigig pang checkpoint og manok, kuwang na lang mag checkpoint aning mga kikik kwaknit og muagi das task force mga higala ha. Kuman lamang ang pipila ka mga pahinumdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Pero, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,003. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon ay 12 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, delita mga kaigsunan aning kuan, no? Impeachment. Bisa kung saon. Upaning kamot ron din haan ng mga tambalos-los mga higala nga mga congressman. The more lang nga makagain o traction mga higala. Si Inday Sara sa mga butante. The more lang nga musaka ang iyaha mga higalang popularity rating o ang iyahang trust rating. By the way, naay kuan si Jason sa kining gi-share mga kaigsunan nga posibleng si Tatay Digong di na gyud daw makauli din his Pilipinas.
Kay luya na daw si Tatay Digong unya na anay balita o kumpirmasyon nga hinay na ang iyaha kuno mga higalang pisikal. Unya di pa gyud daw siya tugtan mga higala sa kining ICC. Hinay na pod ang iyahang ginagmay na lang daw siya mo kaon mga higala. Mo ni ang medyo dili maayo kuno nga balita. Nya kahuman kung tugtan pa gyud siya, di pa gyud siya palahoson diri sa Pilipinas. Dito na siya sa host country na daw kutob. So, di na gyud daw makauli diri mga higala si Tatay Digong. Muna nga daghan ang nagbangutan og misamot kalagot karon mga higala batok sa kining administrasyon. Kaysa tan-aw sa mga Pilipino, ang tao nga daghang natabang, daghang nahimo sa katawhan sa tuang nasod, daw gidaog-daog murag ang mga Pilipino manggod, dihadista mga higala, So, tan-aw sa mga Pilipino matay tinunto man ang presidente Murag ingon ana ba ang dating mga kaigsuunan. So atong tan-aw kung unsa gyud siyang putana niining gihimo karon nga paningkamot sa mga defense lawyer headed by Attorney Kaufman mga higala alang sa interim release ni Tatay Digong. Kay mao man gyud na rigi labi mga kaigsunan kanang interim release. Tungod sa iyahang sitwasyon, old age, he was elected as mayor, onya labaw sa tanan, wa may lig-on mga higala nga mga ebidensya batok sa iyaha, wa pod siya plano mga higala nga musibat. Mao na nga gusto karon sa mga lawyer ni Tatay Digong makabaton siya og interim release, at least kuno naa pa siya mga higalay kinabuhi, makita pa niya, madungog pa niya ang mga Pilipino sa iya mga higalang pagpauli dinhi sa Pilipinas. Mao na wish dili lang sa iyang pamilya, apan bisan sa iyahang mga anak, mga higala, sa iyahang mga sympathizers, sa iyahang mga supporters, nga makapauli lang unta si Tatay Digong. Ihatag ang iyahang wish samtang buhi pa siya nga makapauli dinhi sa iyahang yutang natawhan. Mga taga-barangay Lubugan, Turil, good morning dia. Trib Israel, Lubugan, Turil ni, si by Alan Cuarto din og si Dante Hinlo, yan, mga amigo na to good morning sa inyo din mga taga Lubugan, Turil, ato ang dakbayan sa Davao. Alright, taon-taon atong hisgutan ning checkpoint sa mga manok mga higala aning si Tibet og task force. Kay hangtod karon naa daw gihapon. Ang tiglili ang task force pag makakitag manok unya way itunol moingon daw dayon, "Nay manok!" Ingnon daw dayon ang si Tibet sa taga task force, "Nay manok!" Mao daw ni mga higala ang style aron muduga ang nagbitbit sa manok. Ato man gipangutana ang Department of Agriculture niini. Niingon nga wala gyud pay bird flu aron nga mag-checkpoint mo dinha. Nganong nag-checkpoint maning City Bit na to? Unsay purpose og kaning task force Davao? Nga kada nay moagi day diyang manok. Naa naman di ay bayad mga higala. Kay di ka mo bayad, lisod-lisoron ka mga kaigsunan. Taud-taud, human lamang pipila ka mga pahinumdom.
Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7. Alright, balik tayo gala. Dili sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Itag yung orasan na 22 minutos na. Kuman ang alas 8 sa buntag. Now, dirita aning gireklamo mga higala sa dagang mga Dabawinyo. O mga dumadayo diri sa Davao. Kaning checkpoint sa task force aning mga manok. Kay matod pa. In kunaybans kuno ni mga higala sa taga Citibet nga kwarta-kwarta kuno ang intensyon mga higala aning checkpoint dina sa task force. Uy, dili na di ay terorista karon ang ginapangita aning task force, manok na di ay. Kaysa terorista wa man day kwarta, diris manok na ay kwarta mga higala. Agaray. Nakabalo ba kaha ang ato ang head ani sa TF Davao? Nakabalo ba kaha ang ato ang head sa Citibet aning ilahang trabaho sa ilang mga sakop nga nagakwarta-kwarta sila anang mga manok nga nangagi indi guys issue mga higala sa bird flu. Now, ato manggong gipangutana mga higala si Department of Agriculture Regional Director Bong Gonzaga. Macario Bong Gonzaga. Para kumpleto yun. Siya ron ang Regional Director sa Department of Agriculture dinhi sa Region 11. Kuya po din nato. Director, naabay bird flu alert karon diri sa Region 11. Para ang kaning mga taga Citibet o Task Force Davao magpatuman og hugup nga seguridad batok sa bird flu. Onsay ingon ni Director Gonzaga, wala pa man kuya. Wala pa man. Anong nagsige man ni checkpoint ning Citibet o Task Force? Unya dili ra ba ka palutson pag may bawa na kay kargang manok, kay pangitaan ka og blood sample og animal certificate. Unsa ba ini? Nangambot ra in taon ang direktor. Pero kung motunol ka og usa ka gatos, makalusot ka. Pero og dili ka motunol og usa ka gatos, dili ka kalusot. Pero daghan ang imong manok, mo demand mga higala og 500. Agaray. Unsa man ni? Extortion activity ni dinha sa checkpoint anang task force in connivances sa taga Citibet. Uy, dapat makabalo ang ato ang head sa Citibet ani o ato ang head sa task force. Kay basig ka ng inyurang mga sakop ron din ay nagbahinay ana din ang style na, di ba? Nabinag Domingo daghan kayong manari mga higala magbitbit og manok, kwarta permi. Kwarta kayo. Now, Gilbert Bacalya Tabay nadapita sa may Balyok. Good morning din na. Uyang asawang si Alice. Lanog-lanog ka dire dyan. Naminaw. Mga senior, kumusta? Thank you so much sa ang mga senior. Kani mga senior, mahilig yun balita. Napoy mga senior, mahilig po chismis. Good morning dia kang mamo. Yan siya nga. Wa naman, may trabaho dyan. Wa naman may laing kabisihan. Kanina lang pagiging marites na mo. Bitaw, good morning sa mga senior din ha. Take it from them. Kung mangutana mo ka ng ma-experience sa kinabuhi. Anha kita sa senior. Alright. Now, kanang bird flu, dili na pariha mga higala aning ESF. Kanang ESF, pwede na siya mapugngan pinaagi sa paglimit mga higala, pagkontrol anang transportasyon. Pero ang bird flu,
dili na mga higala mapugngan nganuman. Kay ang carrier ana, kanang mga number 1 carrier ana, migratory bird. Mga migratory birds, mga langgam nga gikan sa gawas. Usaw na pagpugong nimo pinaagi anang checkpoint. Ha? I-checkpoint ang mga kikik nila, mga langgam nila gikan sa China, asa pa ng uban nga na mga bird flu. Kaya sige na, usaw na nimo pag-checkpoint. Manulod ba na dire sa tua? Ha? Unya karon na mo checkpoint para sa bird flu. Kaya ang inyo ha diyan tumong ang kanang mga manok di ay nga kondisyon kayo nga pang sabo. Wa man ay bird flu na kay kondisyon man kayo na. Ha? Una na gipainom og mga vitamins na apay mga flushing nga mga antibiotic ana. Keeping nagtaman sa ginhawa. Unya asa man pangitaon nimong bird flu anang mga manok nga igsasabong nga idelbihay. Buang madahay ng mga sabongero nga magdalag masakitong manok dalon dito sa hawanan sa Ruida nya pustahan mga igalag 100,000 million nya masakiton di ay, di ba? But pasabot kanang mga manok ka kondisyon na wa na sakit bisan pagdili na kwaag animal certificate wala na sakit. Ha? Kung moingon mo na mga masakiton na virus dala nga bird flu kanang mga langgam. Ya usaon na ron ninyo pag checkpoint anang langgam. Naam na sa babaw gagi. Di man na parehas baboy nga kanang ESF nga ikargaan ng mga pigiring nga sakyanan. Di ba? Pero nganong nagsige mog checkpoint din na wa man poy alert. Bird flu alert matod sa DA. Nganong nagsige mog checkpoint din ha sa task force. Ha? Ala. Head sa task force o head sa CityVet, inyong mga sakop din na. Nagsigil checkpoint kanang task force sa Samal, duha ka buok, kanang dina kang Bangayan o kang Dabsam. Task force das Likanan, deres Lakson Kalinan, labaw na din mga higala sa may Turil, Binugaw, o Sirawan, Agaray. Task force. Unsa ilahang style? Pag makakita kayo sa cartoons manok, nakabaw silang manok isasabong, ang ilang una-una na, labi nagbuntag pa sa'yo, na ni kwarta. Kaya mo, tugog sabungan. Matugog sabungan, dalakag manok, mamusta ka, na yun ay kwarta. Ilang ipiton, pangitaan dayo, asa ang blood sample ani, asa ang animal certificate ani, asang barangay clearance ani. Naghanag ipangayo sa task force o sa CityVet. Pagkakita pa lang sa karton, kay ang muli-lian na ang task force. O dili gani ka mo tunol dayon, musagit dayon ng task force, mingon dayon nga, manok! Maana dayon ang task force. So, ang CityVet dayon mo, dool dayon. Mingon dayon, asa ang animal certificate, asa ang blood sample ani, asa ang barangay certificate. Kadaghan na magipangayo. Labon ang kwakmit dito si babaw ka na mga migratory birds nagbahis-bahis dito, ninyo pangayo iyan. Ha? Kaning manok ka kondisyon kayo. Klaro yung may sakit kay di mo pwede itarig na sakit. Inyo hang sigig pangayuan anang mga usa na inyo hang pangayoon. Kay ang tumong dili man na mga higala ng bird flu. Ang tumong kay ang kwarta man ay. Kwarta di ay. Igamit lang ning istorya nga medical certificate, barangay certificate, o ubang certificate din ha. Haron nga modoga mga higala kay maunay pangwarta ron din ha anang checkpoint sa task force o kanang CityVet. Ha? Maunay pangwarta karon. No? Dako na labi nang madomingo kay daghang tari-tari mga higala muagi din ha sa checkpoint. Amot, pila kay matigom anak nila mga higala. Kanang kinabuang ba? Matingala ka nga no masigig magapanghiling ang mga manok, mga pato nga wa may bird flu alert. Granting, na bird flu alert. Can you prevent it? It is inherently impossible. Kaya ang number 1 carrier ana dili ng manok nga isasabong. Ang number 1 nga carrier ana langgam mga migratory birds. Unless
kung inyuhan ng mahimuag pamaagi nga kanang mga migratory birds di na makasulod from one place to another, kana moingon ta nga oy okay na. Ha? Isulod tani mga manok hiniktan nga delbihay. Iapil og tigbakay, di tani palutson. Oh, di ba? Pero ang kabuang ani nila mahigala, gigamit lang nga istorya ng bird flu nga checkpoint kuno sila ESF og bird flu, ha? Kay mangwarta di ay ning mga panuhang. Abot lang og pila ang partida sa bahinay aning taga Citybet og taga Task Force. Kaya taga Task Force, mo diretso mo na sok bulsa dayon, moingon mo na salamat ha. Inig tono limog sa gagatos, salamat ha. Salamat. Dito, boss, saludo pa. Boss na ron ang sabungiro. Inigagis Task Force, basta mo tunol kang sa gatos, boss na ka! Boss! Oh. Di ba? Ma'am Maria Fe Alvero Frondo. Shout out, ulan kayo sa mulig, Gadjani family. Thank you so much. Di ba? Mo, saludo pa si mo ha. Ang Task Force, basta matunulan mga igala o kining tawag na tog sapi sa gatos. Ha? Mingo pa dayon nga. Daw boss, wala lagi, napildi na. Bisag ni daogon, ama po maldito pong sabungiro. Mingo man po dayon nga. Patig yung malasa, chipoy. Nga tablaw, naidaghan din ng kwan. Daghan din na unong. Pwede boss, mangayo mi ana boss. Nangayo unong, taga ikas. Unong ray gihatag mga igala. Unong ray gihatag. Pero, kanya. Kinsa maroy chip na to des Task Force. Ato ning ipangutana mga igala sa Chief des Task Force og ato ang Citybet. Unsa man ning inyong checkpoint anang mga manok diha? Kanang mga fowls, ha? Nga wala man tay bird flu alert. Wa man pud nay basihan ng checkpoint anang bird flu alert tungod kay ang langgam makalupad man na sa ibabaw. Di magyapon na ninyo mapugan. Dili man na nato mapugan na siya. Bisan kung sa pay atong himuon din na, di man ta makapugong na. Mapugan na ni mong migratory birds. Nga kung galing nanay mga sakit, mga igala, musulod din eh. Usaw na ni mo ron pagpugong. Be? Ang inyo ha, hinuong gisiguro ka ng mga manok nga parte man ng kondisyon na. Ha? Ultimo iti ana mga higala ginabasa sa mga handler. Oh. Kung natunawan ba ni, naabay gibati. Monitor na sa handler, kabalo ang handler na kanang handler mga higala ana mga hiniktan. Nga moagi sa Task Force, sobra pa na mga higala sa doktor, kuyaw kay nag-research. Kulor pa lang sa iti, kabalo na mga higalag unsay gibati sa manok. Dagway pa lang sa manok, way gamit-gamit og hiriminta. Kabalo na mga higala unsay gibati anang manok. No? Kuyaw kay ng mga handler eh. Kuyaw kay mo kapa, lawas pa lang. Ini kapa anas lawas may gala, kabalo na siya kondisyon bang manok o dili. Wala ka mo mataga Citybet mag checkpoint mo pang-hire na lang mo og handler. Ipahimas ng manok. Kung naa ba na sakit o wala kay kabalo ang handler na mo tan-aw. Di ba? Kaysa magpatik-atik mo din ha og checkpoint. Pero ang inyong tumong, pangwarta raman ay pastilan. Ha? Pangwarta raman na. Checkpoint. Pag makakita kay karton mga igala siniktan, sagit na ng Task Force. Manok! Basta dili dahil mo tunulan, sagit yun na. Manok! Manok! Dagan na ng Citybet na yung mga igala, uyog-uyog ang naong dinagan. Lili din, asa ang kuha ni, asa animal certificate ani, asa ang blood sample ani, asa ang barangay certificate ani, libog na in taon mahigala ang sabungiro. Sir, kaning pila sir, pila. Pila. Pastilan. Grabe ang bisag dasdala na corruption. Sa checkpoint na corruption. Sa maning matay binuang man mga higala. Ang mga sabungiro in town nangiyawat na nga maka nisibat na mangay na dito silang asawa ang kwarta ibayaran is kuryente gisibat mangani kay ipusta lang sa iyahang manok kay naka-schedule karon tigbason pa pag-abot diya mga higala ang Task Force o kanang Citybet. Ay nako.
Muna, panawagan na to. Anang mga taga-Citibet o mga taga-task force, ondangan na ninyo ng checkpoint, anang mga hiniktan din, ha? Kaya may bird flu alert. Kung sa may rason nga sige mong checkpoint, granting, for purposes of discussion, mga igala, na ay bird flu alert. Unsa ba na siya? Kuha na, kanang measure na siya, mga kaigsunan, to prevent anang gitawag na to bird flu virus? Reliable measure na siya? Dili. Kana lang mga langgam daan nga maglupad-lupad, mubalhin gikan sa usa ka barangay, paingon sa laing barangay, gikan sa usa ka probinsya, paingon sa usa ka probinsya, gikan sa usa ka syudad, paingon sa usa ka syudad. Di ba na muagi mga igalang Citibet, di ba na mananghid ang Citibet og task force nga, oy, mubalhin mi dito sa Pikas. Di ba? Mananghid ba din ang langgam? Kabaw ba na ina? So, inherently impossible to prevent it. Kana pa yung mga hiniktan nga perting kondisyon na mga pag yung inyuhang i-checkpoint nga kondisyon man kayo na mga pa yung imong suspitsaan nga na bird flu kay gusto lang mo mangayaw kwarta just checkpoint. Na tinuo din ang istorya maayong buntag niya ni Dodong Tisoy. Dodong Tisoy. Isa pa lang amigo na to din si Dudong Tiguang. Sagarang mga sabongiro, no? Mga naipangalang Dudong. Dudong Tisoy, Dudong Tiguang. Pag dinagaw. Mao na mga higal. I-memorize yan? Basic! Love Radio. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Samtang doon na 41 minutos sa nagalabay human ang alas 8 sa buntag. So, careful mo din na anang mga checkpoint ninyo. Kaya basig moro na katanggalan ninyo ng trabaho. Ayaw na ninyo nag-apil-apila na yung kabuang ng mga manok nga iniktan nila. Kaya wala na bird flu yun. Sure ball tali na. Kadua bisag na bird flu, di po na mapungan.
tungod ana mga migratory birds nga walay kapasidad ang task force og ang Citibet nga mudakop ana nila. So makalusot lang gyapon na kung ugaling na ay bird flu, pero wa may bird flu pa diri so far matod mga higala sa Department of Agriculture. Yun na pa, 42 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Diri ta mga higala sa dula karon sa Indiana Pacers kontra sa OKC. Second quarter action na mga higala. 11 minutes and 3 seconds sa second quarter. Ang score is 25-26. Naapsa na mga higala sa Indiana Pacers. Ang OKC mga kaigsunan human nakahimo og 3-point shot si Benedict Maturin, no? Onya si Pascal Siakam, no? Na sipyat man sa iyahang mga free throws mga kaigsuunan. Onya si Jalen Williams sipyat po sa 3 points pero naka puntos na po, yun na pa. Ang kini nga OKC mga higala, ang score karon dikit kayo. 27-26 pabor na po mga higala sa OKC. Onya niapas na po mga higala ang Indiana 27-27 all na. No? Free throw mga kaigsuunan. Yun na panahon sa maning kuan kining gitawag na to og shooting foul si Jalen Williams, no? Si Alex Caruso nakahansak mga higala motong nakalabaw sila pero dali ra pud kayo gi bawi mga kaigsuunan sa Indiana Pacers, no? Running score 27-28 pabor mga higala sa Indiana. Pinaagi ni Tony Bradley. 1 out of 2 from the free throw line mga kaigsuunan, no? Na foul ani si Jalen Williams. So sa ato ang kining statistics sa OKC mga higala, wa 5 puntos ilang sentro nga si Hartenstein. Si Jalen Williams usa ang rebound, usa ang assist, 4 ang puntos. Ang ilang star player nga si Chai Gorgeous Alexander SGA, 2 ang rebound, 4 ang assist, 8 na ang puntos. Si Chet Holmgren 4 mga kaigsuunan ang rebound, 5 ang puntos, no? Si Dort 2, si Caruso mo'y ni kayod po doon, 8 na ang puntos ni Caruso mga bay. Samtang sa Pacers wa 5 puntos si Miles Turner, 8 na kang Pascal Siakam, kang Haliburton Siam, kang Nimbrad 4, si Naismith wa pa mga higala muni usa sa mga 3-point shooter nila. Si Benedict Maturin 5, si Obi Toppin muni top scorer last game 6, wala pa 0. Si TJ McConnell 0 pod, no? Wala pa muputok ni mga higala, daghan pang muputok kay sa Indiana Pacers, no? Sa ilaha mga higala nga lineup dinhi sa second quarter action. Nakuha na po balik mga higala ang labaw sa OKC 29-28 karong panahon na. 29-28, 1 point lead para mga higala sa kining host, no, nga OKC. Ayan, nindot ning game karon. Okay, pinanitay gyud dikit kayo mga higala. Alex Caruso nailog ang bola gikan kang Ben Shepard. So ang posisyon karon sa opensa pabor mga higala sa kining OKC. Nindot kayo ni kinsa gyud kaha mga higalay makauli ani sa O'Brien Trophy. Kay ang adjustment nga gihimo karon mga bay sa kining Indiana Pacers, siyempre dayo sila. Ilan man gipanghambog nga wala gyud ay mag-celebrate mga higala og kampyonato sa ilahang home court. Ang isaligan karon ni Coach Rick Carlisle, daghan silang option nga scorer. Pero wala pa iniputok mga higala gawas kang Pascal Siakam o Therese Haliburton, no?
na siya'y unom ka mga scorer, mga higalang kaya mo generate og double digit, no, para sa iyang team. Pero ang upat, wala pa, tuluan ni zero pa mga kaigsunan, wala pa ni putok. So delikado ni mo sabay ni og putok mga kaigsunan, maglisod gyud ang OKC ani. Pero og dili ni mo putok, kampiyon na mga higala ang Oklahoma City Thunder ani nga season mga higala. Yan, no? So shooting foul si Ben Shepherd sa Indiana Pacers. Alright? Kahuman, Miles Turner mga higala ni sulod na pod. Gawa si Tony Bradley o niya si Aaron Nesmith for TJ McConnell mga kaigsunan. Running score 30-28. Pabor mga higala sa host nga OKC. 8 minutes and 8 minutes and 29 seconds. Second quarter action mga bay. Naarabay mga plus-plus na ba ni? Mga mamustahay mga kaigsunan? Patay kang bata ka. Alright, balik ta. Diri sa 90.7 Love Radio mga kaigsunan. Issue sa masa paghapon ang inyong gipaminaw. Di ata diri karon sa ato ang mga kaigsunang update sa NBA. 30-29. 8 minutes and 29 seconds, second quarter action, pabor mga higala sa host nga OKC. So si Aaron Wiggins, foul mga kaigsunan. So ang gisaligan karon again, mga kining players, wala pa makakamada mga higalag double digit, wala pa mo putok kumbaga, no, sa kining Indiana Pacers. Sila Miles Turner, ang ilahang sentro, wa pa i-score, 1 point. 30-29. Nag-free throw si Miles Turner. Si Naismith, wa pa maputok. O si Shepard, 0 pa. Ang nang-score lang karon Haliburton, si Nimrod, naka 4 points na pod. Bago lang ni. Pascal Siakam, 8 points may gala. O si Benedict Maturin. Ang first round pick ni nila mga kaigsunan nga kining 3-point shooter, no? Nakuha nila, that was 2 years ago. 2 years ago. Alright? So, 32-29, 3 points mga bay, second quarter. Labaw ang OKC. Karong mga panahon na. Very exciting gini nga dula, no? Wala na game 8 ani. Mao na ni ang last mga kaigsunan. Game 7. Makatilaw na karong kampyonato ang Pacers. Kay uhaw pa sila kaayo mga higala sa kining kuan, Kamil. Aning kampyonato kay naanaunta sila kaniadto didto dapita. Nidula nag-NBA Finals panahon ni Reggie Miller pero napildi man. So mao na lang niron ang ilang paglaom nga makakampyon sila mga bay. 32-29 pero na 3 points naman po mga higala sa Pacers. Nag-tie na sila mga higala sa 32, 7 minutes and 33 seconds, second quarter action. Grabe yung kuan ba? Grabe kayo ang depensa mga higala daw. Very efficient scorer ang duha ka team. Na-shot na po mga higala sa OKC, 34-32 na. Posisyon na po karon sa Pacers. Patay kang bata ka. Sipyatay rin yun na ay masipyat ani mga kaigsuunan, it will really count, no? Si Aaron Nesmith, sugod nagputok mga higala, siya ang naghatag atong 3 points niya, jump shot, no? Assist ni Miles Turner, ang sentro sa Indiana Pacers. Pero dali rapod nakabawi mga higala ang OKC for another 2 points. So ang running score 34-32. Sa kasamtangan, 7 minutes and 14 seconds, second quarter, mga higala. So, tune in lang mo permi dire sa 90.7 Love Radio. Kay naata mga higala ay update from time to time, no? Kay kita mga Pilipino, bisan og membro ta sa promogbo,
o sa lubi pa pulipog ta hilig man gyud tag basketball. Bisag pulipog ang mga Pilipino hilig basketball mo gyud ang ubang mga babae na to. Naning kamot makabreeding mga higala anang mga tag-as, no? Tungod pod na sa ilahang desisyon mga higala nga dapat mutag-as ang Pilipino para mahimong competitive. Maadto dito sa Europe, sa US, ang uban abot pag Africa mga higala magpa-breeding lang dito tag-as. Di ba? Ano sila Jolly Green no, na sila kinsa pa nang kada sila Clarkston, di ba? Produkto na sa paningkamot sa mga Pilipina nga mabreedingan mga higalag tag-as. Oh. Di na basta-basta po doon. Heroic act na mga kaigsuunan. Na? Di basta-basta buagwantaan ng nga dagko kayo nga mga Amerikano, mga langyaw, mga higala niya ang Pilipina perting gamaya. Oh, magpa-breeding lang para maka-come up og maayong resulta mga higala. Tag-as. O niya mamahimo siyang dream fulfillment. Dream fulfillment. Oh. Ang mga nanay siguro anak kanito, kanang PBA, mugbo na kay mo, mag-breeding ko, madto ko US, magpaliwat ko ditong tag-as. Oh, ana, resulta may gala, nag-as ko. Na-breedingan ko. No, na-breedingan. Oh, dito sa Japan ayaw, mugbo dito. Magbakang-bakang pag inyong anak kay mga Hapon bakang maliwat na dito. Oh, ayaw dito pa-breeding. Yang saon taman daghang magkwarta ang Hapon, di pagyud kuti, Pero ang mga Hapon daw ron, di na kaayo mo kumpiyansa mga higala sa mga Pilipina. Kay matod pa sa mga Hapon, ang mga Pilipina kuno mga wartahay. Oh, adto na sila sa mga Indiana mga higala, bahalag ang baho, dili kaayo kaaya-aya. Dito na lang sila kay di daw kay mga wartahay, ang mga Pinay mga wartahay daw kayo. Kahuman ang mga Pinay taksil pagyud daw mga higala. Patik-atik nga way bana, way pinalangga diri sa Pilipinas, pero inig-uli mang bakasyon sila kuyog ang Hapon din naaman di ay bana, di lang man pinalangga, bana man gyud ay himuog driver's ban. Asa sila og suloy-suloy sa Hapon, ang driver ang bana. Ahuman hubugon ang Hapon, ang katong babae may galang Pinay, mudulog na po dito sa iyahang banang Pinoy. Double barrel ang dating. Ay, nako. Running score, 34-32 paghihapon mga bay. No? Full time out ang itawag sa Pacers. Muhimog adjustment si Coach Rick Carlisle sa iyang mga player. Kaya every time maka-execute sila sa bola, makabalos na yun. So, hinay mga higala ang transition defense sa kining Pacers. Muna gusto karon i-correct ni Coach Rick Carlisle. Kay makakuha sila og mga maayong good looks, shots mga bay. Pero dali naman kayo mabawi sa OKC. Subot pa sabot, ang transition defense nila ang problema. Hinay. Hinay mo baba mga kaigsunan. Karon naka-score na po mga bay ang OKC. 37-32. 5 na kapuntos ang labaw sa OKC. 6 minutes and 48 seconds to play second quarter action. So ang ingno nato mga higala og kuan dire kinibang dark horse sa OKC nga makita nato naagi chance mga higala sila kung mugawa ang ilahang kining gitawag nato mga bench players si Wiggins o si Caruso dapat magpakita ang gilas. No? Si Cason Wallace nihimog 3 points para mga higala sa kining Thunder. No? Assist gikan kang Shai Gilgeous din siya. Gilgeous Alexander. Ayan. SGR maguro na kuan na to anin niya. No? Kay taas kaayo. So, 37-32 ni sulod na pod mga higala si TJ McConnell. Poli ni Benedict Maturin mga bay para sa wing sa Indiana Pacers. Ayan, 58 minutos o 56 minutos na. Human ang alas 8 sa buntag mga bay. Dini pagyapon sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Naki-update lang ta sa dagan karon mga higala sa dula sa NBA. Kay mao na gyud ni ang final game sa best of 7 series alang sa 2024-2025 NBA season.
Ipapaulay karon ni Coach Rick Carlisle si Pascal Siakam, gisulod mga higala si Obi Toppin, no, sa power forward position, no. Kay si Obi Toppin dili pareho siya ka efficient scorer ni Pascal Siakam sa kini nga shaded area, pero si Toppin mga higala, no, maka-create og spacing tungod kay maayo siya sa 3-point shot. So siguro nakita ni Coach Rick Carlisle karon nga guot kayong dipinsa sa ilalom, kinahanglan niya og spacer, munang gisulod si Obi Toppin mga higala at the same time para makapahulay pod si Pascal Siakam, no, dinha sa kini mga higalang 4 ang position. So TJ McConnell nakapuntos dayon mga higala siyang pagsulod. Running score 36-37 gikan sa 5 ka puntos. Pakanaog dayon sa Indiana ngadto sa usa na lang ka puntos nga labaw sa Thunder mga higala karong panahuna. 5 minutos ug 22 segundos second quarter action mga bay. So nindot ang adjustment ang himo, no, ni Rick Carlisle. Si Andrew Nimbrad po naka-shot mga higala pinagig sa layup, assist gyapon ni McConnell. Matay champion mga bahay ang Pacers ani, sure ball. Si TJ McConnell ang mahimong MVP mga higala. Dili si Siakam, dili po si Haliburton, kundi si McConnell. Kay burag siya mga higala ang gigamit karon nga secret weapon aning Game 7 ni Coach Rick Carlisle para sa iyahang team, no? Kay predictable na mangug kaayo si Haliburton mga higala, including Siakam. Si Siakam pwede po gyapon siya makakreate iyang sariling shots. Ang problema, undersize, 6'8", payungan siya 7-footer, 2 ka buok mga bay, si Hartenstein o si kining Chet Holmgren, maglisod si Pascal Siakam. So muna stretch 4 ang iyang gigamit, si Obi Toppin o si TJ McConnell. 6'1" lang ni mga higala, pero maayo og kining efficient na scorer onya napoy good looks, no, vision sa kini mga higalang hard court. Ayan, ako sa Leon 37-36, 5 minutes and 22 seconds. Tune in lang mo permit din sa 90.7 Love Radio from time to time. Nag-update din ang ato ang mga kaubanan. There is a 90.7 Love Radio. Wa naman tayo oras mga bay. Labihan kapaspas. Ako niyong alagad, bata-bata, June Bersamin, sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa programang Issue sa Masa, dinis 90.7 Love Radio. Again, thank you so much. Una ta magbulag-bulag, ato mga higalang bulawanong pulong pamalandong nato karong buntaga. Makahimo ka sa pagpanglimbong gamit ang pulong apan dili sa numero. Aba, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sa pagkausapa, mayong buntag and keep safe always, mga bay. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa, uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa.